Taring imo, mazulam na imo. Pangaga. Ha? May tabong ka na mo. Ini, parang ini ta. Tasa. Guys, majong adlaw ka natang tanan guys. Naami mais diya. Kani maisa guys, gikan dai nila mayor. So napapalit mi og balik 100. Kay si Mama Julie napapalit ng pagsi sa balik 100 ning sabay laman mig papalit. Ang palit na ni sa Aisa sa aman lang pagipahinungdan si Aisa sa isang pagkuan biyahe ngadto kay di ba dala rin mang lubag dani mais bitaw guys. Ang nang lubag dani guys kaning mga maisa syempre ag tag-ija bisid man palitan sa kita mo pa jama-jama upang lubag daning mga mais mapilpilan tas tag-ija kay mo tagaybaw asa ilang ipang baligja datong kuan na mga maisa. Every day ning mga maisa guys dagkeun si ba kanang hinatag sa DE siguro ni ag kanang ijahang kuan dani ijang sidling. So mo ni si guys gibahin na Mama Julie ja agamang 100 guys tag ko anay mi kabuok tag 18 mi kabuok so ako magdara ko sa bahay guys og mga pila ka buok kay magkakaon in taon pag mga kuyas kay wa man kauban ang mga kuyas guys kay di man lagi masigos ang barsahan saan man ang barsahan guys gamatoy man kamera man tulo masigos kim-kim og ni Papa Gabriel mau magdara ko guys og mga pila ka buok kay madyo na inabot na mas bahay aw nami at tila ubon unsa lami man pud nang sabaw tila ub guys lami higup-higupon labi na ini ka sa jong buntag aw ara lami aka jo higup-higupon unsa kib penang kanang naay mais nga nilatan arang lami akadyo samot na kay bag-uning harvest arang lami akadyo guys da labi na kay dabong pa ay sus arang lami aga kaadyo bitaw karelit kay dani guys kana bitaw mga bata nga kanang naanad sa bukid sama namo hindi na pud may saging na guys lakatan ada ka mga mais kare amo ning anagen sa kare odi kani mo mga dengagen mga latanan kani kare may anagen amo nara mga anagen ya guys mga anag mi anang dadun dadto kani galing dani ni jaya ako ano may hajubon dadanaw banday dali dadagan ang uban kana dali kay maghajub ta So tilaw ba? arang abti kan Papa Gabriel lang ako ano haling Nung sinyon palit. dara tara ibutang day kay dapaw na Pati ka sabi. kay naghaling na paput pawas lamok Adur mo kuno-kuno be. Uro na ako. Sila. yellow siguro eh Kanong aloy kay yellow. Sunod, Ay, puti lamin kay puti. puti kana kalami na humot tampa ko anak tumoy kim karang mga wag kuan ba split ends namunga na imong buhok maligo sa project kayo mo. Tama ya, buhok mo mag Nabag kayo ni kuno daghan. di ang nangikuan niya hamang isintipid ganina pero ikuan na stretch ng buhok ka Namin ni di na konon. di ka nang kuanan hamang gikuan ganina Arang laad. ang lahat Tayo tayo rin Jules ba? triman karang mga wa ng bunga bi Kautang si kagahunay kuno. unsa naghapit ng sweldo Na naman sila dudok dia ugma. Di na kala adyan. Dubai ko no. Aw, to des baru. Kay mula muhapit sa diha pero ato. muran buhol sila te Martes dali mo ulit. ito Eh? Muban na. Balik hangin man, balik hangin. grabe be talikod Bishop bitaw. nice na nawa nag split ends Kani kay style man ni Bishop man. nindot man siya Beng! thank you Ikaw na beng! nice nag-hair. May pangkatong. Pangirik we. Ila kani ka dogi. Hi guys, sugba na. Tja, gwapa na. Tja, lang gupahan ng mga bajing gamay guys. Namin bimura na kas ong Romeo. Musakan babaw na isang buhok. Beng naka Isag ka ba? Bitaw. Hoy, arang lami akadyo kay putian. Abi na mag-ilo. Na, sugba na. Hapit na. Kaan ang person. Hehe. Agwanta Diyos Papa Gabriel eh. Wala, karong parisan uguan. Lahat ni? Ha? Lahat ko luto. Ano man? Di man. Lahat ka. Hala karami Italiano. Grabe ko yan ang Papa Gabriel nag-anag eh. Yan na, luto na. Kisi lamang yun. Uy, ligid na. Ha? Di ba ka na yahat? Ay, ahap. Sana na, uy. Ang pangkisan. Uy, dahil napakisan. Pangkisan, uy. Kaya mga item-item ng dikit. Ada. Lami magod sa pangkisan kay hinlo. Kalibang, kasi ka po na.
Uy, nagabi ko. Oh. Dali na. Nagasa ka. Dali na, Bing. Pau. Dunga ka buo. Oh. Saka tong ipagkis ang Ah, kare. lubang. Di, kare. Kaya tayo tayo ka ng mais, di na makatay. Kare, kare, Bing. Ano na, Okay. Bing? Dali na. Ibang video na rin. Pagani, kayo ba? Buka Ano mo. ka na? Buka na. Utot-utot. Pagka na to eh. Buka na yun. Gana. Nganta. Kita tayo, di na makatay Muta. mais. Arong mutang inanag. Amo na trabe mi dati. Mga luto na. Ag dumong-dabong pala ito ba? Uy, lamihan, tamis. Tamis. Sa man yelo ni? Puti. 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 Di na yelo lang may. Nga ni minsan itong anagan. Mm. Pagkano Mami, ah. pilit pa makuha. Makislat. Hamang nun, John. Kaya hatag nun, John, no? Ang luot na. Yung John! Nganta. Cuma ka din. Jai. Born ka libit. Kala kami bito. Lia, dali na, day. Mais at ay. Dali na, mais. This akal. Okay. Dali na, dali, mais. Oh. Dali, ay, sige. Tari mo, mazulam na imo. Pangaga. May dabong ka na mo. Init, parang inita. Tasa. Aksi, isa ko dalagab. Hi, libit. Kaya imo. Takto ni kay Kim Kim, kay pangagman. Wat ni Ja. Akay. Sa kapabugnawan ka rin inita. Pabugnawan sa, pabugnawon. Sabi ng rong. Na. Nadi. Ako Nadi pa. Pabugnawan. Ang mukha ang rekord na na. Pagkaan dahil lang meron. Yang ako ni sayang yung buhok. Kaya niya na ba? Nami di ka lang. Balik dyan daw. Hmm? Iya. Wala, ngubot na. Ngubot nga yung buhok. Nay, di na, nay. Dabong ba? Kaya puro man dabong, nay. Libit. Bala mo na na, day. Bye-bye, day. Pagkamping biyahe at Salamat. kapay buwa. Nay, aga mang mga buwak. Da, piti, agaping. Kisan. Sus, sus, tabangan. Manungag man. Nadinig kong matrison. Aga mong buwak. Ato na, minay. Babayate ko ini. Bye-bye. Ito na, me. Dahil na, miss, bye, guys. Dahil na ka mga mamais, ya. Amo nang itakang. Takang na namo, dia. Nga si Janamo na si Zay Kwan ba? Pakpak. Karong kunong tamis. Igop manggapog sa bawda nila, guys, kay kumansang upakan. Ano ka mang kuan? Pinalit ganina. Nipsan si Zagos. Nipsan ka kung dali maluto ba. Nipisan. Karong dali si Jamal luto. Mas Papa Gabriel naghaling na. Haling na si Papa Gabriel. Ah. Kumbati dong. Kumbati dong. Kay kakantag mais dong. Kay pila ka galon na rin sabaw. Dana, guys. Oh, yung isa ka kaldero. Dana yung sabaw, guys, ya. Isa ka. Gipuno og sabaw. Okay, so dana. Hindo naman na isang takab. Takab na yun. Okay. Matik agam ang kuan, guys. Takanganan. Hanay takang. Yeah. Oh, susino. Tara nga pa, kaya mahiwi. Mabalintong agat ang kuan. Nilataan ng mais. Ito na baka si Bob. Namin nilat ang mais, guys. Tayo mga kahoy na to. Kung kinahoy na ganang buntag. Mga mga nabot ito. Para to, guys. Ang mga kahoy to, ah. Asa tong ipang kuan na to, mga masiza. Lami sa isugnod ba? To, ah. Asa ipaatbang adlaw. To, pudaguban. So, namin na naman nanam. Na. Nauna, mamday po yung mga binaghan nila sa Papa Gabriel. Yan na, guys. Takang na. Gamang mais. Agtarang garong luto.
Buhog mo man. Huwag na isa mabuho. Kasi gagawan ba? Asan tanawon nga sa gamang dinang nga. Aw nila. Andi ay nilatan nga mais. Uy, nabukaw-bukaw na. Ipamukon sa kasi guys. Daghan pang sabaw. Kawanan, majuntang mo bunag kagawan guys. Halay panood na ang mga hinangir. Ang panguhag ang mga kahoy guys kay sayang. Di ah. Ya, bisag sundang ya. Gail. Kaya panguanan kay sayang na. Nangamaan namang good ni. Nangamaan na si Ja. Karila. Sayang, umawanan. Kawanan man. Diyan na guys, agang binagha nga kahoy. Kinkin! Ang ipahakot ni Kuya Kinkin. Ito pa yung daghang bagaan. Ha? Lagi. Ang ipamagha niya. Muna kang kinuan ganyan buntag. Mga binunlot. Sa papagabril na pa si Sige pa nanamdat pong bagong saging. Lakatan makana pa. Lakatan? Nasay bagong itanam na to lakatan. Mga ko daw sa mga kahoy kay sayang. Kabundakan aguan. Tumughaan to ah. Magha ko daw sa kahoy guys kay ano na. Kuya Kinkin mo tig-kuan. Tig-hakot. Letter K. Mga imi guys, kuya mo itig paligid sa mga daghang kuan. Napas. Yung mga gitong pupupul. Ma. Ano na eh? Nagplato na nila. Ano ito surte? Surprise garden. Uy, di makaon. Lamig kari kay ang mga kuan kuha ag kanang ay kuan ugat. Tangtang ag mga ugat. Kay mga ag sundang. Lami ring kari ari mga pugtod ba? Tapos na dari. Garing buwak ka, buwak. Diba? Kuan na kanang ay malbiri. Malbiri, ano? Nangayo magmalbiri ma? Tambal na. Kabangan naman guys, karon lang imahuman, makatanang may mas bintag. Sila ka puno na dahil, gabi yung kanon. Kaya no. Naliras na sa pala gamitin. Sa pala gamitin, naliras. Hello na guys, pero amo pang itapok na nagsagbot na. Kumusta na palaja-lajaon. Bita mawak ni rada na ugma. Kapitoy hang betong iha ka ba na agad? Dahil mga supervisor guys, mga supervisor. Ha. Kaway sa. Ba mura mga. Ito na guys, dako nag-among na limpyuhan.
So dani ugma magpugas ako dani batong, dani nga side batong. Tong manggi palit unja. Dari pud palidja. Panghawason pa na masagbot na guys ugma na masang itapok diha. Nilo na. Kaso lang man ay mga manok na sige pangaka. Nansa naman ang ato ang mais, sigo na ni sabaw. Guys, na nagamang kahoy dia. Sila ang ipangtambak Manila. Dara ka mga kahoy nga tambak na sila. Nansa naman pa dir na. Hup na. Sigo na ni sabaw. Oh, hello pa. Nay ring sa kuan. Sugnod. Uning mahinakot sa mga kuyas. Dara guys ang mga new baby. Mga new plant. Okay, sinatag ni nanay. Zaman sa gibutangan si Zadari og bunot. Naman sa gibutang og bunot. Yapod, ring isa. May isa dag salanan sa gibutangan og bunot yapon. Kay pa kuan na sa guys nga ububuan na dugay si sa mo kuan ba mama ning bunot.